ganahan mo moabot ang gubat dinhi sa ato. Di kita kapugongan na. Ni-increase na ang mga gasolina, ang diesel, kerosene. Ni-increase po ang tanang basic commodities, mga presyo. Wala. Padoong nagiging ani. Ang sunod na lang ani magsunod, ang missile na lang. Padoong nga rin. Basig ato dito sa inyong mutugpad. Ilagunta din eh, no? Mga igsoon, kining mga kasakit sa kalibutan, mga kagubot, mga pag-antos din sa kalibutan, dili gid ni plano sa Ginoo. Wa gid plano ang Ginoo nga mag-antos ta. Wa gani siya'y plano nga mga matay ta. Sa unang pagbasa, nag-antos og maayo si Abraham kay 90 na ang iyang edad. Wa lang gyapon sila mga anak sa iyang asawa. At tong panahon na mga 83 na sa edad ni Sarah. Niya mo itong gipatanaw siya sa Ginoo dito sa langit. Ingon, tanawan langit, di ba? Di ni mo maihap ang bitoon. Isa di bitaw ko kaihap. Isa, tagaan ti kag-anak. Pariha anak kadaghan. Kamu, nubinta na yung edad. Niya sa aran ka sa Ginoo nga tagaan pa yung kag-anak. Niya, lalaki, nubinta. Niya, ang bana ba, nubinta. Niya, ang asawa, 83. Motoo pa mo? Niya, gasogon mong minyo, 20 inyong edad. O niya, niyabot talag, 90 inyong edad. Niya, ingnong niya po gas ginong, tagaan, kagkaliwat, ingon na nakadaghan. Saan? Matoo mo, dili. Uy, tubag mo eh. Kanan? Tiba lang ba? Klaro kayo lang ba? Matoo pa mo, dili. Amay mo. Kaya di mo matoo. Listen, tagtoo eh. Og maoni ang hinungdan nganong ang kalibutan karon nagkagubot. Ano man, di naman ta motuos ginuugod. Sige naman lang tantuos atong kaugalingon. Mauna si President Putin, ang iyamang kaugalingon niyang tuhuan, ang kanasang naa sa Ukraine, ang iyamang kaugalingon mo'y tuhuan, ang ilang mga scientific na mga kuan, o kanang ilang mga di-analyze na kuan ba, kanang tauhanon ba? Mo may lang tuhuan, gubot yun. Gubot. Pero ang Ginoo na gani mo itong tuhuan, magkahiusa ta. Pero si Abraham, nangutan na siya, kung saon man ako pagkasiguro na tinuod ni, yun siya lang, pagpikas diha o halad, ayaw sunog ha, niya ako'y sunog anak, nakatuog na lang sa siya. Sukad pa niyang hinuwat pagkabuntag, nakatuog na lang. Wa lang yapon mo abot ang Ginoo. O ako pa to, oy muli ko eh. Ngayon ko, kapoy maghuwat ani eh. Kamu bitaw, di ba? Di man, kulanon na mo no. Dali kayo mong mangluod. Ingon ani karon maghumili kong mga 30 minutos, mamatay tas guto man eh, manguli tao eh. Di, amatingalin mo undang, di pariag yaw-yaw. Ano ba? Mangundang na yun. Pero ganha na gani mo tanaw na mga cellphones, kana mga Facebook, mga unsa pa na diha. Ah, way undang ngayon, kutub kadlaw. Si Abraham, tungod kay bituo mo siya sa Ginoo, wagi siya, nagpaabot ko siya, hangtod na lang ni ngit-ngit. Niya, pag ngit-ngit na, nakita sa Ginoo nga si Abraham, di yun mo surrender, magsigil yung paabot na ipadayag sa Ginoo ang iyang gahom. Ning abot na yun ang Ginoo, ang kayo, og misunog sa iyang mga gihalad na wa niya dusliti og kayo ang misunog ang kayo gikan sa langit og maotoy pagmatuod ng Ginoo present ang Ginoo buhi ang Ginoo tinuod og gikan ato si Abraham mituo na pero wa dayon diha mamabdos iyang asawa ning dagan patingali tong mga siyam katuig kay 99 na may edad ni Abraham. Una pa na mabdos ang iyang asawa. So pagkaedad niya 100, una pa nanganak si Sarah sa ilang unang anak na si Isaac. O si Isaac nanganak o duha, si Jacob o si Isaw, o si Jacob nanganak o 12 kabuok na nahimong 12 kanasod sa Israel. 40 ng daghana niya. Ang sunod aning istorya mao kini. Ang mga nasod sa Israel nahimong mga buangon ni supak sa Ginoo
Pagsupak nila sa Ginoo, nangapildi sila sa ilang mga kaaway, nangapildi sila. Hangtod na naulipo na sila, o nagpaabot na sad sila, tinuod na anak sa Dios. Nipadala na sa Ginoo, ang buktong anak sa Dios, nagitawag natog si, kasingan, kusga, uy, choir, uy, panubag mo niya, pamukaila, si Jesu Kristo, si Jesus, ang Kristo, ang anointed, ang manluluwas. Giunsa naman karon niya pagluwas? Dili na parihas una panahon nila ni David, nila ni Solomon, na pamatyon ang mga kaaway, sama ni rong kwan ba? Sama ni rong hitabo, magubat, pinatyanay. Ang pagluwas na ni Kristo, na mauna iyang, mauna gini ang perfect model aron mahimot ang kaliwat sa Ginoo unsa man klasehas kaluwasan nakitay magpakamatay para sa atong isig katao labi na gyud sa atong kaaway kana mao na nindot na kaluwasan magpakamatay ta para sa atong gustong luwason. Dili nato luwason ang atong kaugalingon. Nya mitudlo si Jesus, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an ni ini. Apan ang magpakamatay sa iyang kinabuhi, alang kanako o sa akong mga pagtulunan, makabaton ni ini. Sige, ringi ay muntupan. Ingna, pakamatian tika. Sige na, sige na. Pasabot, luwason tika. Nga nung wak man umang lingi? Tanaw mo, wak din ang lingi. Sige, tagaan tamog si kansyan. Lingi, ready? Go, ina, pakamatian tika. Kamu di acquire, wak ba mo ng lingi? Klaro kayo, sige na. Pakamatian tika. Nindot kay na. Mauna, naningon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan karon nga nagsigig simba din sa atong mga templo nga kunuhay mga magtotoo apan wa na magkinabuhi sumala sa kinabuhi nga gibuhat o gipakita ni Kristo. Nagpakaaron ingnon. Muna nga giusab niya pagsulti, ningon siyang giubanan ko na nig mga luha, ubanan ako mga luha. Inaot nga inyo nagyumpuy-an ang inyong pagpakamatay, pagpakighiusa diha ni Kristo. Ay pare nga kung nakit-an sa Facebook, kita sa tingali mo ana, nga ni-explain siya ni ini karong nahitabo sa Ukraine o kaning gubat of in relation sa message sa Fatima. By the way, gikan ko ron dito sa Kapilinya. Nagmisa mi dito alas 5 buntag dito sa San Remigio. Nga Fatima man na, no? Nga, ang usas mga mensahe sa mahal nga Birhen sa Fatima, consecration of Russia to her immaculate heart, na i-consecrate sa iyang kasing-kasing. Na-consecrate kini, pinaagi ni St. John Paul II ni Antong Tuig. Mga sa Tong Tuig. Murag March 25, 1984 na consecrate ang Russia niya mauto nga nakita nato nga ang Soviet Union nabungkag to sila unya ang closed door nga mga communist countries ni welcome na sa mga religion labi na sa Katoliko nanood na ato nga Katoliko gitawag na siya tayong. Pero matod pa sa katong pare, kung atong tanawon karon ang mga Christian countries like naamsa ni Christianos ang Ukraine, ana daghang nila Christianos, usama ni sila sa mga hardcore na Christian country, Catholic country sa Europe, ni practice o mga buhat na sukwahi sa gisogo sa Ginoo. Nakapasakit sa kasing-kasing sa Ginoo ni Maria. Unsa man ang mga buhata, kanang same-sex marriages, allowed na nila. Abortion, allowed na. Premarital sex, allowed na.
Nana, euthanasia allowed na, kiskis kilay allowed na, color buhok allowed, ligation, vasectomy allowed. Nakapasakit ni kay insulto man is Ginoo. Insulto man eh nga siya gabuhat nato. O sa history sa Israel, kaning kaliwat ni Abraham sa Israel, musupak na gaya sila sa Ginoo, mapildi sila sa ilang mga kaaway, mamatay sila, niyag mangluhod gani sila balik, sama itong hitabo dito sa Nineveh, na nangluhod sila, nagpatalinghog sila sa wali ni Hunas, o naglingkod o sako, gikan sa hari, hangtod sa mga bata, hangtod mga hayop, wa sila mukaon, naghinulsol sa ilang mga sala, nabalik sa dangilang kinabuhi. Muna, karon kita, harun di na muabot ang gubat dire, nga mag-anam na siya kawagtang, musunod tas kinabuhi sa mahal na Birhen Maria, kanabang di ta magmahal sa atong kaugalingon, magsigitag higugma sa atong isig katawa. Waman mo mulingi ganyang uban, basin mulingi na muron ane. Tige, dingyan ay montupad. Nya, pangutan na siya, nga nahigugma ka na ako. O imo hilasan ka anang Bisaya, ina, do you love me? Sige na. Oh, walang yapon. Oh, lagi na, masinupakon lagi kaita. O, bitaw, karong April 4, ato nasang i-consecrate dito ang Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Karong April 4. O gusto mo makamonitor sa mga activities, i-click lang sa inyong Facebook, i-search ang Kapilinya di Fatima San Remigio nga kaning saning ano page. Nya makita nyo dito ang mga activities, ipang-post na na diha. Pero ang basic lang mao kini nang inhanglan og 10 million nga budget para sa consecration. Nya kita dinhi sa atong parokya, kamong mga parishioners o online parishioners dinhi, kana ganing territorial o online parishioners, ako mong gihangyo nga mamalit og slots kay nagkinahanglan tag 10 million pesos or 10,000 slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 10,110 slots. Oh. Salamat kay ninyo. Kay matod pa dito explanation ni Monsignor Robin Labaho, ang atong head sa director nato diha sa WAP o vice president sa Foundation Kapilinya, kanang Tres Pastorinhos, vice president siya ni Archbishop Palma. Iyang gi-explain nga, yes, na-consecrate na ang Russia, pero ang atong kuwang, ang atong buhat, padayon nga buhat sa pag-consecrate sa ato sang kaugalingon ngadtos Ginoo. Kanabang kamausat ang muhatag, muhalad sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo. O kining namalit ang mga slots, nakahalad na ni ngadtos Ginoo. Kamo, kinsa may nakapalit na din, taas ang kamot. Sinagana, tulura ka buo. Kamu na yung tanan, wa na yung makonsecrate. Uy, pamalit na mo. Nya, human naman, wa na may para sa Kapilinya, ang para na lang din is ato, kanang SUSBF, Sanctifying Unity of San Vicente Ferrer. Tag 500 per slot, nakinhanglan tag 8,000 slots para sa budget sa Fiesta o sa Holy Week. Mabot ng mga 4 million. So, 8,000 slots tag 500. As of yesterday, nahalinan ta og 576 slots na. Pakpak. Hindi mo makpak. Napay 7,424 slots. Pero kining atong slot-slot, dua-dua rabian eh. Dua-dua rabian, no? Palit-palit, gikan karon, hangtod sa kani-ganing Holy Week o hantod sa Easter Sunday March 17. O pwede ta palit-palit 500 lang, pero makuha nato ang atong gikinahanglang budget
kay kada nato lihok dinhi simbahan naa magintay budget to increase and to nurture sa atong pagtuo. Kamong tanan nga mopalit, mura sad mo nihalad sa inyong kaugalingon, pero labaw sa tanan, dili lang palit, kung dili buhat. Ang sa may buhat sa atong pagpalit aning SOS BF, sanctifying unity. Ang sa manang sanctifying unity, maghiusa ta sa Ginoo. Kaya na masay maghiusa para sa demonyo. Sama na magsigig. Suyok, hiusa mo po nila mga manuyupay. Naasay maghiusa kay mangawat, manulis. Naasay maghiusa kay magsigsugal. Kanang sanctifying unity, kanabang maghiusa tas pag-ampo. So, unsa may inyong buhat, kung mupalit mong slot, parang San Vicente, dito sa inyong balay, paghiusa mong ampo, paghiusa mong rosaryo. Nya magdungan sa mo din hiog, hiusa og simba. Dad-an ang inyo mga anak, karon nga allowed na tamo anhig simbahan, dad-an. Nya pamangga na mga cellphone, ayaw sa mong pagsigduaan ng cellphone o gamit na ng cellphone, dad-an din hi ang cellphone, pero pag na, inighuman na lang sa gamita. Nya inigabot sa inyong balay, magrosaryo mo dito, maghiusa. Sunod, maghiusa o alagaray. To serve in unity. Kamong mga anak, serve mo sa inyo mga ginikanan. Ay mo sige dihan tinapulan, no? Nga dagko ra ba mong kaon? Ay kanarabang tapulan, dagko sa nagkaon. Nga kanarabang tapulan, nga dagko kaon, makapabugo sa na. Mga bugoon sa ning dagko kaon. Anak, kugigin mo, alagad mo sa inyong ginikanan. Nga unsawa mo sa ginikanan para mga anak, ganahan mo alagad. Ay, saan mo pagsigig yaw-yaw? Ay, pagsigig yaw-yaw, i-appreciate po na. Ah, hindi ba na po dodo mo? Nang hugas nga, naghanag si Bunay Bilinoy. Ato ning hugas na gustab doon ha. Siya nga naman ma. Siya, kagang pa magsibo, at higingin mo makitin siya. Gadali, mangod ko ma. Ah, isa, sige, ano, ato ning gano. Lipay kayo. Ah, ganahan. Ganahan kay kong da-inday da. Kay, usog kayo mang laba. Itong labhag mo sa dayha, kaya murag lagom-lagom pa man. Ano, alam, pagsulit din kayo mga, na, manlaba sa galiyan, dalagan mo takang buanga ka, lagom kayo na yung ilabhan, lagom po na sinawang mo, mus-mus ko na sinawang ni Moron. Huwag kita na, manapan na ilang muli, ay, hayhay na diyan. Ngayon ito yung mong anak, na, gisipon ko mo anak. Pero yung mong daigo na, liban ako yung dayo, nang laba, salamat dayha. Ngayon ito na ito, kanina, ato ni usbag laba ha. Sa nga naman ma, siya, muragwa tingali ninyo mo makusukuso kayo o naagian baka nagkabaw din niya. Kaya dagan pa mga igbuling. Ano, ay, idali-dali ko to kay otros hindi ka maumang laba. Pero may nasa, wala, anakon din na siya ma. Anakon din na. Hangtod, makataon. Ano, no? Minunsan niyo mo imong bana, ha? Hindi ba na akong dodong, ha? Alagad mo yung silingan. Habi mo buo mo kay Xior. Ay, hindi, dahil ay, marutong giayo ilang sira ba kay panday, baya ko. Daot mang bisagra. Isa mo dito yung gilogit-logit dito niya. Katong ka, bilang ka dito nga tangaw ni mo. Isa, iya mang giniiliday. O nasuod na ba ang kanang stroke? Kay, daotan na ganyan akong mata. Siya ay akong ipalili dito. Saan niya hubo ang itong short? Kita kas bisagra. Isa, kita saan? Di wagi away. Naghiusagin mo. Alagaray, ampo, og pag. Yan ay manindog na ta. Nagato.